Hi, simrang hilin eh. Dili na. Gas, kwarta na. Kwarta na kay announcement sa Facebook News car nga nanaputay namatay sa tang group patang kapulungan sa Kwaskugyo kamatadon. Ako din sila ka ng katungkuan. Namatay din mo di. Api lagi kay gipost ni Oscar, si Oscar ba presidente. Boboy, my Dex. Grabe. Sa ano, makahilis na may dikit. Ano? Ni mas marami ko no. Kailis ko na bukol-bukol. Habag ilang motor. Baklay mas marami. Ano, kay vlog ko. Intro. A few moments later. Agsadya na lang hidid sa ngaping. Hani man ay mong hididay. Nus-nusan na kong linkin. Hani bitang bang nasnas. Kurubos. Para sa unang nasnasan kakahang gihangan na ka. Nasinkin na agad ang pilok. Utangan. Anak dam nasinkin kay magkuhan man na siya. Kanang misgi man na siya. Okay, kamu sama ka? Nasi mo ngaping. Hani man ay gidhid. Kurubos. Namulbos mo. Kanang sandak ni Tapurami. Kung kinkin o kurubos dahil na. Diya, amot de. Mut. Ngayon man mo purbos, asan din mo katunong? Nga mamurbos man mo. Dari naman. Diya, mamurbos di ay. Ikaw, Ken, asan ka katunong, Ken? Ha? Asan ka katunong? Dari. Hamas nagsian. Ano tumutog? Ano mo muna nangatog, unta mo. Ikaw, pagkawan na lang ikaw. Ikaw, Pagkaan ko galaw na na. ikaw yan ha? Ikaw na ikaw pa. Ano may magsuwa? Nukot. Tari kang lukos. Nasa na diya, dagan ha? Baby pa ako na ilin. Hindi na ka baby, uy. Ningangay na mga kang kuan, si ano, da baby pa di ay. Baby pa ako na ilin. Di pa kumangain siya ano na ilin. Ningangay naman kakang siya, no? Ha? A few moments later. Aling abot. Halim nang gibit-bit, Ken? Bakit? Wala yung surami diha. Haman sila? Maglakaw. Maglakaw sila? Packets guno. Amin. Ang gabi nga magbasa na. Kung saan ang pakira? Order na nila? Ana Mastiri? Ano di surami? Marami pa na ning abot, tagilaw pa nang abot. Ano may gawin surami? Ano dira? Bisit sundan na ko ah. Bata. Ampul. Beda ka na ba? Na may gapo. Ano ba yun to? Uy, nang. Patura ko mo kada to. Karon hinumpo sa badu. Na manon. Log bagan hindan ni. Walang sida diha. Batudan nito. Nihog na di ka? Ha? Nihog na ka? Gihapon ganito nga man. Harap inday. Wala. Ano gawas ang long? Long. Sabi ko lang. Bantay ba? Kamu gawas ang hapon kayo. Gawin May body dia, maging gamay. Daralan mo ko ang buhok. Dia pa. Dia pa. Sexy mas mamadi. Si mamadi din eh. Kumari turis. Mamadi ba? Sexy mas mamadi. Nakito ko eh. Amin. Ata doon pamina kay ang turan. Tuwa. Ang kamda ka ng tulog. Sadaw. Dance la, dance. Sadaw. TikTokis na nay. Iwan na ako nag TikTok na na ila. na. TikTok na nay Hindi ba? na akong di mo. Nami sila sarina. Napagdagang manina. Hindi ako kasatuwa. Ikas kuan. Ogi kabula. Hindi na. Sadaw na. Wala na. Manamag. Iwan daw. Ano ba na inday? Harabag nawa mga tao. Kisa man ito. A few moments later. Dire. Hala. Dire. Ligo ikaw ah. Ano ligo? Oy, nawa mas Trisita. Gara. La. Tuwa, panda. Panda kayo mo na. Manuay ng panda, oh.
Trabay motor. Yung motor. Si Panda, manunungay si Panda. Fucking. Ang gulo. Mahiro. Panda! Panda! Dali na. Sa batong ko na. Kasi nila sa loob na nervous na ron. Yan, tuloy. Panda! Manunungay ka ng Panda, mga bata. Oh, yun mo rin. Misian! Liksa, ni motor. Sire. Nabay kuan. Mandali ka, Panda. Harus ini sabun, man. Kan ba lagi? Waga na kalhater? Misian. Alis. Nay makamo. Misian, alis ka dyan. Wala. Wala. Nakakabda po kasunod-sunod. Uno! Pahuli mo niya. Sa ganda rin na. Mga magining naong na. Ay mo mama. Namaon ako. Mo ba? Ako be, ako be. Ano be? La. Di ko na, di ko pa. Budi na siguro ka. Sibuti pas ka tapos parong ni Bay Pedro. Taga Sukamoy. Be, ay sa kuno be? Grabe ang tagas kamoy di maka sikad. Umalis ka na Lexian. Oh no! Ang ginupod. Manunungay. Manunungay, gino. Mga tangatang po lang. Buwang. Kasi ko ikaw na makaangin. Kaya tangatang ka. Huligsan Anda. ka. Ang guys, hindi ko nung kadut. Masakay, hindi kadut. Buwang baro. Woo! Tutunin pa ka. Gigano mo. Wala rin motor na. Hala, nasuloy. Awas na juga? Oh no! Bantay ka na yung motor. Lexian, umalis ka dyan. Kaya na ba ni? Bugtas nilang bugan di haron. Patagbog ra. Baka ko na. Dani nga. Bangalain man. Patagbog ra. Basig na haros na nak. Kuan ra ba ng kuan ganiya? Huwan. Panda! Hindi na ba yung motor? Abot ka dito. Makulog ka dito. Panda, dia Panda. Kin, mga bugtas na Kin. Hala tiri. Barok agoy. Wala ba na mo makatungtong. Uy. Panda, dia Panda. Ay, nakas mo rin sa minto. Murag sa minto. Ano sa katungtong si Kari sa ng pidal? Naroon di ay. Idan. Pidal bitaw na. Dali ko. Dastiri dia. Ano man na patagbog ra. Dito, kay Baw na nagpatagbang siya. Basig na unsa nang break dia. Panda! Taro na ito ko na siya, eh. Dito, daris dagi. Basig wa pa kay panyod to. Siya isa. Dara man to may day, day. Nagdagdag ka mao. Mama, to ano to ah? Sige! Sige! Naniwan! Kin, balikin! Pasag di mo, balik na to! To na to ah? Orang... Oras tiri, kin. Sunod na. Sige, balik ter! Tawagin mo ulit yan. Kusog hangin. Pabalik ka na, Nana. Puno mo na si Aisha, tagasog ka mo, hindi ka mo. Ulo. Si
Dili isa. Mura kag Hindi kina. Liksian. Balik. Oh. Isa. Hinagbo ko dihang kwan ron, mimong. Kinken, wala ba ligo? Lagbon na. Tubong na ay. Ugang-ugangan ba? Ugangan ba? Kamu din na. Ala, ganito na kagubaan. Ala. Eh. Sugangin. Papalit guys ah. Saan ba nung manunuwing banha? Hanggang ganun tiri. Sunod. Samang kanong. Kanina ka? Kapin na mapuno ang imong kuan, galon. Puho na, mapuno. Oy, Humot na ka, Alixian. Naligo ka na? Away nga. Kisa may nagligo. Sino nagligo sa'yo, be? Humuta ka ato. Sino nagligo sa'yo, be? Mana diha? Kamao ko, no? Halag hangin kusog. Asa makatiri? Adik na. Muto. Adik na stiri kay kamao naman. Na, hala, lagi. Hala. Hala. May duman, may labay nga kuan, bikir. Hala. Uy. Uy, nagkan nga bay. Nakuratan ko. Sunda tiri. Tawa, atang-atang ko banggaan na to mga biker man to. Hala, siri, masunod pod. Siri. Ito na, gurudab. Hala, tiri ka. Ito na, siri. Wala, ito na. A few moments later. Pumutok na pala. Sayang ang pira ko. May pamili na lupo. Ang nakakain sana. Nabusog pa ako. Isa pa, isa. Ulit. Tapos gakin. Lumipad sa langit. Sino nakita? Naputok na pala. Sayang ang pira ko. Harap ito. Ulit yan. Sana. Nabusog pa ako. Wow! Bayot, Tre! Ikaw bakla! Yaka! Tikin-kin bayot. Ganun. Hindi. Isa ka, Alex yan. Isa. Si Aisa. Ayaw mo na. Gapo. May sakto. Isa mo nag-cutter. Tingnan na nakita. Pumutok na pala. Sayang ang pira ko. May pamili na lupo. Ang nakakain sana. Nabusog pa ako. Isa pa, isa. Ulit. Tapos gakin. Lumipad sa langit. Sino nakita? Pumutok na pala. Sayang ang pira ko. Harap ito. Ulit yan. Sana. Nabusog pa ako. Kung bayot ka sa
Bayot. Anong? Hindi. Sa kaya si Anisa? Si Aisa. Ayaw mo na? Gato. May sakto. Sa mga nag-cutter. Malu. Pati po wapod. Berapag daga. Pan pa ka. Suho pa ka abis, tapok, iya. Di mo sa bagay no nandi bulhot. Bulhot ko na mo. Yan na. Kasara. Pero kasara dali. Ihot mo lisod pag ihot ni mo. Ay, awan na lang. Yung ganun mo Kaya akong patong sa anak eh, balik ko ng buwan. Kuha lang. Pag-abot na sa parimbe, bunot ko sa buwan. di mo sudah lisod. Tayo abot na sa parimbe, sa atas puti. Ay, nasi ko yung Sakay ka. sakay ko, wala ko yung rasa. Tabang yun. Kasi kung ako ano. Wala ko magdayag pa doon lagi, mura dito rin sa ubay. Wah, kagya mga anak sa Sahara ka. Inuta na lang yung mama ko mabasa, yung mama ko, kasakay mo. Parimbe. Sinigong Magtuo na at parimbe. Ang anghel na. Ito, hindi kasi na. ay may kaya ka. Tabang. Yan ang mga kuman mula ka si parimbe. Hindi yung gulong hako. Ano, kahit na ako po. Mabasa ako. Kasi hindi ka pagali ay sa buwan. Kasi dapat tumuha na. Hindi na lagi ka tanong ito. Ano, tanong siya ito. Tanong ko eh. Ito day. Iwas mo din mo tanong mo si Polina. Liksi! Ha? Ako sa kaya gansikas. Dali may... Kasi mo ko. Kasi noon karoon. Kaya lagi nagpunag po. Kita kasiguro ba yung panahon Dito. Na. Liksi! Ay, tagiro ke. Sige, may ano Ano dyan yung sa ilalim. bukana ang panagay mo? Bahala ka. Bukana. Pwede rin. Hindi na kayo mo tanong si Mudin. Makan. Ilaga. Seryo? Wapo. Umahar din siya eh. Bakaw. Tulong ka ba rin? Pag mo mahabit Ang mo. violet at Aisa. Wakaw. Yung mga anak malaman mo. Ano, Ano pa? ano tumboy ulit? Buha. Bawang dano, day. Pwede ko lang. Ang kako ah. Didara. Kung mga adisyon na diyan, di naman basahin ng kalimuhon. Ang kalirot. Kaya na madalas. Pag-iot na kung doon ka sa ako. Naray, diyan eh. Lahat na to. Total. Inugaran ko galing nun. Anak niya. Hindi ka naman.